Ayaw lagi dugduka ba kay di na sila mangaon karon. Tawga, tawga. Pait sipon, pairing sipon ni mo gab. Op! Di na nun sila gaduol. Ay, lagi sila gawaya ba? Mamatay na na. Boy, ikaw. Buy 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 nak. Buy. Ipakaon siya, ipakaon. Okay. Ipakaon siya ka. Ipakaon siya. Buy Stand up na. Gitaw na sa sila tawga. Gab. Hala, sinikaon ginuk. Luwa. Iluwa na.